Uy! Unsa man ka dira? Nag-unsa ka dira ba? Magpaligis ko. Magpaligis! Nabuang na. Kay? Kay naguol ko. Baby, nabi nga nag-uol man ka, be? Makalangan. May pagmotor, sige nimo sakay-sakayan. Ang nabuang na. Tapos ako, wala na gay ko nimo sakay-sakay. Antony! Antony, mata na diha! Sama di ka mata diha! Antony! Mata na lagi! Mata na ba? Wala na po diri ang motor. Sige na po nakisakay-sakay sa motor ba? Uy! Nag-unsa man ka dira? Uy, nag-unsa ka dira ba? Magpaligis ko. Magpaligis! Nabuang na. Kay? Kay naguol ko. Barog na dira ba? Kay oh? Na motor ko malisang ka ba? Magpaligis bitaw ko, magpaligis bitaw ko. Tango dira ba? Okay na truck maligsan ka, buang ka. Tabalong naguol ko. Di ko. Saan naman tao na siya? Uy! Barog diha ba? Saan naman tao kay? Binabi nga nag-uol man ka, be? Makalangan. May pagmotor, sige nimo sakay-sakayan. Ang nabuang na. Tapos ako, wala na gay ko nimo sakay-sakay. Uy, nabuang barog dira. Barog dira ba? Kinaay mga sakyan na maligsan ka. Taon sa'yo, grabe ni mo ka uwi, uy. Pango na dira ba, oh? So, da ka kay mo maligsan ta. Pango dira ba? Dili ko. Saan naman taon ka, uy? Ahong mamalingki ko, ikaw gyapon akong sakyan, nabuang ka diha. Abot kay palingki, buang ka. Alangan ako imo sakyan padulong palengke, kanay mong motor. Unya nga sige makagkuan dira nga wala ti kasakye. Alangan bi, sige makasakay-sakay ni mong motor, unya ako wala man ko nimo sakye. Woo, nabuang na ka. Ubi ra man kay grabe naman ka kauwi. Okay ra man gud igadlawan masakay-sakay kasi mong motor. Aw naara man di na unya unsa may problema nimo? Pero ikagabi eh ba, ako na po'y sakye.